Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gitawag ni Attorney Ferdinand Topacio nga harassment suits ang mga kasong gisang-at batok sa iyang kliyente nga si former Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Human kini sa pag-absuelto kang Teves sa Manila Regional Trial Court Branch 15 sa kaso nga murder sa 2019 tungod sa kakulang sa ebidensya gikan sa prosekusyon. Sumala kang Topacio, gigamit ang Department of Justice aron pugngan ug samukon ang mga kritiko sa gobyerno. Gingon niya nga magpadayon sila sa pakigbisog hangtod matangtang ang tanan nga walay basihang kaso. Giabsuelto usab si Teves ug duha pa ka mga akusado human pagdawat sa korte sa ilang demurrer to evidence tungod kinapakyas ang prosekusyon sa pagpresentar og igong ebidensya. Bisan pa niini padayon gihapon nga nag-atubang si Teves sa lain pang mga kaso, lakip na ang mga kalabot sa pagpatay kang former governor sa Negros Oriental nga si Roel Digamo ug uban pa sa 2023. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.